Busa kita tanan naman mga igsoon dili jud ta ayaw jud nyo kalimti nga mopadayon sa pag-alagad sa Ginoo tan-awa karon ang nangahitabo sa kalibutan. Nga kaning nangahitabo karon mo naman ni ang sign nga mobalik na jud siya busa ang ato jud nga padayon lang jud hantod nga mobalik ang Ginoo kay aron sa pagbalik niya dili ta mahabilin. Unang niingon sa kanta nga kun mo balik siya andam ka ba kun mo balik siya andam ba ko paggalakaw kita subay sa dalan niya ang saad niya may ganting madawata. Unang iyang pasabot igsoon nga ang pagbalik niya may ganting madawata ang tao nga nituman sa pulong sa Ginoo nagpadayon sa pag-alagad. Bye-bye.